Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba na siyang kakikaroon? Mao kining usa ka babae nga taga Bien Unido Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Yans. Uy, Dayans, kumusta naman ka, uy? Maura kay hapon day uy. Nisamot makakagwapa nga gikan kog Maynila, day. Mm. Salamat day. Uy, timing kaayo ning imong pag-uli ron, day. Nga naman day. Naidisco ron sa pikas baryo. Manis ko ta, ha? Oh, sige. Hapita lang ko day. Aw, unsa man? Dili na ka mo balik sa Maynila? Dili na ko mo balik day uy. Mutiwas ko og eskwela din eh. Mao ba? O sige, day, ha? Ako kang hapiton sa inyo kay manis ko ta. Kapuya na, day, oy! Bitaw day uy. Ay, putas man tayo. Paway sa nagsayaw uy. Balik lang taon niya kung makapaway na ta. Kanya haragi ko nakapantay ang daw kalaki ba? Sige ka na sila tutok na to. Kana ba? Kana o. Tutaga niya sa sud. Nagsige na sila tanaw na to. Nya karon ni ana sa tas gawas. Gawas pud sila. Kana di ay. Kaila ko na nila, oy. Uy. Wala. Dahil niya sila paduli ni. Nahibaw na ko, ano ni dool mo din, he. Gusto mong makigila-ila sa kong kuyog, sa. Bitaw, gusto namin nga makaila sa pangalan sa imong kuyog. Amiga lang ni. Dayan, akong mga amigo. Kini, si Jaycon. O kini, Sab, si Bobby. Di na sikag pangalan, no? Yan. Buyag. Okay ra ninyo nga maniskot ang upat para lingaw sad ba? Maayo pa. Unya, sila si Jaycon o Gians ang magparis. Unya, kita sa Bobby. Alright, tara. Buli na ka, Yans? Mauli na ko, Jake. Tuwa naman ang akong amika. Di una naman uli na ako. Pwede nga makuyog ko na mas papauli? Ha? Sige na, good. Ako ka lang ihatod sa inyo. Ay, sorry kaayo, Jake ha. Dili ka mahimong mahatod na ako. Naaman na akong kuya. Sayang nga, eh. Sige na lang. Pinsan papauli, ha? Manguyab? Uday, klaro ato nga manguyab si nimo. Mo gusto siyang makuyog. Maubit tao nga ni una lang kog uli aron makalugar mo. Unsa ko di ay? Mauba? Na? Malas kayo si Jake day uy. Kinaaman si kuya nga kuyog na ako sa pagpauli. Kuan di ay day, kuyog pa karong gabi ha. Asa man ta? Naay singing contest. Mananaw ta. Kuan day. Oops, ayaw pagbalibad. Pahimusli ang higayon nga way klase. Kay kung naan ay klase, dili na ta makalaag. Mong manglaag yun ta, uy. Sige na lang uy. Sige. Manglaag ta karong gabi eh. Nindot sa mga tatong mga tawhana da. Nindot kaayog tingog. Day! Dayans! Oh, oy, diin ka uy. Nawa mo lang kag kalit. Gitawag ko, uy. Kisabay ka tawag nimo? Si Jaycon. O gusto ko na siyang makigsulti ni mo. Dali, atong duulon. Kahilas gud niya. Ingna siya day nga way pantalan nga moduol sa barko. Kung gusto siyang makigsulti nako, siya mo ipaari ah. Sige, akong ingnon. O sige, pagsultian ay sa mo ha. Kaya na ako'y paliton ka diyot. Ayaw mo pag-away ha? Unsa day mo tuyo nako, Jaycon? Nga ako may imong paduulo nimo. Sorry kayo, Yans, ha? Abi man nga ko parehas ka subang mga babae nga. Nga masayon-sayon ra ha, Jaycon? Oh, ha? Kung dili eh. Abi ni mo, wala akong ganahan ni mo. Maldita ka. Ugon niya, prang ka. Mga bahalag masuko ka na ako. Inunti ka nga, mahal ti ka. I love you. Jaycon, Baka ni tinuid, Jans. Nagkagusto ko ni mo. Sukal pa niya itong una pa natong panagkita. Nagpaglaong ba ko, Jans? dili pa nako matubag ang imong giingon, Jay. Kung tinuod yun na ang imong tuyo nako, awato ako sa bahay. Ayaw ko panguyapit ini sa daan. Jans. Unsa ma? Naay nangita nako? Ganiha pa na. Kinsa man ma? Jaycon, ikaw din nangita nako. O, Jans. Um, Yagi ko aron, patuo ka nga, tininood ning ako ani mo. Jaycon,
Kunya, kumusta naman itong akong yangyo ni mo? Sige na, Yans. Sugtan ako. Basta di ko ni mo sugton, di man ko mapauli ba? Bahala nagmagabian ko. Kuya, wag ko nimo gud. Lagi. Bahala nagmagabian ko. Sugtan ako ba? Di magi ko mapauli, kundi ko ni mo sugton. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Salamat kay Yans, ngayon mo na kong gisugot. Salamat kay kaayo. Mo di nga lipay kayo to si Jicon. Ako nakitaan kay mo di ang gisugot. Ako na lang gisugot, day. Kay kulit man kaayo. Mamugos man jud. Okay raman sabday. Nga imo siyang gisugot kay buotan sa na si Jicon. Basta ang importante, nga dili nimo pasagdan imo pag-eskwela. Husto gid ka, day. Bahala na og mag-uyab-uyab ko. Basta mahuman gid ko sa akong pag-eskwela. Unsa ma? Marinduque? Mao ka na, Yans. Ato ka na mo papuyas imo magwang dito sa Marinduque, kay siya na mo pa-eskwela ni mo. Pero ma, kamo di ay. Dili di ay mo makapaeskwela na ako. Ay, Yans, pasaylo ami. Dili ko na mo kaya ni Papa ni mo. Maong ato ka na lang sa imo magwang. Nagsapot naman mi nga ato ka mo eskwela niya. Di ko masugot. Jaycon, Di ko masugot nga wadto kag Marinduque. Aron lang mo pa sa pag-eskwela. Okay, kung gusto ka, ako'y mo pa-eskwela nimo. Aron di ka lang malayo na ako. Jaycon, Kaya man akong pa-eskwela nimo ba? Ako may mo pa-eskwela nimo. Kung pagkahuman nimo eskwela, magminiyo ta. Jaycon, sorry ha. Dili na ko mahimong sa pakon sila si mama. Nagsabot naman gud sila og si ate. Wala ka mahigugman ako yan. Nahigugma ko nimo. Moabot ka og ingon ni ini kadugay nga atong relasyon kun wa pa ko mahigugma nimo. Dili lang gid ako mahimo sa pakon sila si mama. Mao nga kinahanglan nga moadto gid ko Marinduque. Sugot na lang gud. Huwag ko mahimo. Dili ka na ako mahimong pugan. Kay uyab naman ta. Sige. Masugot na lang kung ato ka eskwela dito. Salamat, Jaycon. Pero may iyang yung tako nimo yan. Unsa man na? Madto na magkikasayo. Kunya, dugay pa magkita magkita. Mahimo ba nga imo ihatag na ako imo pagkababae? Jaycon, Gusto na ako nga imo itugyan ako imo pagkababae. Aron bisan og malayo ka na ako. Dili ka na makapangita og lain. Kay may nahitabo naman nato. sorry, Jaycon. Dili na ko mahatag ang imong gusto. Kung tinuod kang nagmahal na ako, andam kang magpaabot kung kanusan ako ihatag nimo ang akong lawas, ang akong pagkapapay. Sa pagkakaroon, dili na ko mahatag ang imong gusto. Yans. Ayaw ka pala ka. Human ang yan ako eskwela. Mubalik tayon ko aron magminyo ta. Promise na ako na nimo. Basta baya ha. Tumanag ang imong gisaal nako. Magpaabot ko nimo. Paabot ako, Jason. Kaysa ako unyang pagbalik, magminyo ta. I love you, Yans. I love you too, Jaycon. Dali ara sa panahon, uy. Nahuman agad in taon ko og eskwela. Pero, dili man makontak ang number ni Jaycon. Ako unta siyang pahibaon na mapauli na ko sa puhol. Ay, husto. Ang iyang amigo, akong tawagan. Aron iyang masultihan si Jaycon nga mapauli na ko. Unsa? Kaslunon si Jaycon? Oh, kasluno naman si Jaycon. Yans. Og amang ang iyang minyuan. Mahimo ba, Bob? Ayaw gani ko pinuangi. Wa ko magbinuang nimo, Yans. Tinuod lagi. Minyuno na si Jaycon sa usa ka amang. Pangita og paagi, Bob. Gusto ko nga magkasulti mi ni Jaycon. Tinuod ba, Jaycon? Nga minyuunon ka na sa usa ka amang? Tinuod, Yans. Unsa? Nganong imo manigibuhat na ako? Dili ba nagsabot naman ta nga ikaw man ako og eskwela mo uli ko diya sa ato sa buhol? Kay magminyo ta? Ay, unsa naman ni Ron? Minuuno naman lagi ka. Pasaylo ako, Yans. Daghan naman kong balita nga nadawat nga may lain ako kang uyab. Mao nga, napugos na ko nining amang. Kay masigi-masig panintal na ko. Pero kung mapauli ka diri, dili ko padayon sa pagpakasal. Kita magminyo, Yans. Ipadayon na lang na, Jaycon. Kay nakaplano na ang tanan. Dili sa gusto nga makapasakit og tao. Yans. Dili giting halita angay sa usag-usa. Mahala na lang ang umaabot nimong asawa. Kaya ako,
Maato na lang sad ko ang Manila. Ato ko maning pati to. Magtalimtanay na lang ta, Chico. Larga ko og Manila aron malayo ni Chico. Akong nabalitaan, nawa madayon ang ilang kasal sa iyang uyab. Sa pagkakaroon, minyo na ko o may usa ka anak. Ini na lang kukutob ug daghang salamat sa pagtakan nining akong tampo. More power sa RMN. Mga katamang hikalang kaaginian, singer taga Bien Unido Bohol. Ang mga kaagigibatan ng duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidabit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Usakawit. I-address lang naning tulamanon handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpamin. Maayong adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Jess. Minyo. Itago na lang sa ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pamanit. Na problema nagkukon unsaon sa pag ilin-ilin ini kay di ba mi dato. Aron yung hisabtan, ingon ini magud ang mga panghitabo. Hoy, Jess. Giunsa kasi mong bana, oy. Ha? Wa man. Kaya nga naman di ay. Nga naman ang bukto ni mo, oh. Pawala kina. Na, habla ko giunsa pang Roy. Gikulata ka, unsa. Hala, oy, ayaw taon ninyo pasangili og ingon anang akong bana, oy. Kabuutan ni Roy, ah. Maugin na tinga ko, kung nga nga kaana. Ambot pito niya akong panit dilin, oy. Grabe gud ka sensitive. Unsa? Masaghit lang gani og gamay, mamuwa na. Or babangga ko, mulagom na. Nga na ko na. Hey, sensitive gani. Murag. Tanawa ra gud, oh. Tanawa. Dipis kay akong panit sa. Tuod sa? Murag makita na kong ugat. Ay, mao ni hinungdan. Kung nga nung maklaro gid niyo umarka sa akong panit. Kung mapangka o masaghiran ko. Datuon manggod tagpamanit, day. Ang pamanit lang lagi. Pero pordoy pa diet sa tanang pordoy. Amyo. Ay, kakatulbas akong kamot, oy. Jess? Uy, ano ito eh? Sige ka mong pangikil si mong kamot eh. Ay, da, katul kay akong kamot, Roy, uy. Ha? Uy, may umahabot tingali kang kwarta. Unsa? Ayaw kong igna. Nga sa sabon panlaban na sabna. Nga akong ipalit. Ya, tibuklawas yung mo nga. Murag may mga bugais. So, sa unsa man ka ni Roy? Kasi may nagkaon kang nakapa-allergy ni mo. Ha? Unsa man sab? Ayaw nagkaon og buwad o ginamos. Ha? Ano good? Nga mo man yung madali-dali na itong mga pobre. O bisan buwad o ginamos lang na. Pero mao ni akong paborito, no? Bisan pag may adobo pa na diha. Pero ituslog gihapon na akong adobo sa ginamos. Baka nga sa bitaw ng bisyo ni mo, Jess. Uy, papalit kita ko sa karne ko na. Makabunos ko. Makaadobo ta. Pero ituslo yapon ni mo sa una sa ginamos. Lami mo si kumparat, uy. Aw na hala. Pag-antos ng imong gibati. Kay imo man ang tinuyuan. Roy. Uy, tuod ha? Naunsa man ang panit ni mo, oy, Jess eh. Mama saboy. Yan higanit niya kay mangutan na ako. Sumbalikon sa nung ko pangutan na. Sa kong tanaw, mura man nagbuyag sa panit. Unsa ma? Buyag? Digit kaayo ko mo tuuan ng mga buyag-buyag o uban pang mga tuo-tuo. Kay makita masagud nga nipis ra kaayo ko og panit. Maong sensitive kaayo ni bisan pa man sa sabon nga akong gamiton. Ilabi na sa mga sabon nga isug kaayo. Unya, Ayaw pagtagantagan, ana, uy. Ipa-check up na nagdoktor. haler, Dr. Gyud, para panit lang. Okay nga naman ay. Nasulagot ka, ana, good. Nya, di ka magpa-check up og doktor? Posibleng unsaon man ka us doktor. Ay, check upon gud ka. Ar mahibawaan kung unsay naka-allergy nimo? O kung mahibawaan na, ang mahibaw ka na onya sa mga pagkaon nga angay nimo likayan, nga makatrigger anang imong allergy. Mao ba? Ay, paita sa bana, uy.
Kawagi dungog. Nga, magpa-doktor lang tungod sa allergy. Mura sa dato ang tag-iya ni Panita. Husto si Dilin nga, imong amiga. Kung naghahasol na nimo, ato na ipacheck up sa doktor. Siya nga sa kwarta, May uy. napagsayang-sayang sa kwarto eh. Pakita na nato. Kaysa managko niya ng nanubo ni mong murag bugais. Mas dako ko niya ang atong problema. Roy, Oh, o sumipong sa doktor anang nahitabo si mong panit. skin allergy gid ko nuning. Murag bugais nga, nanubo na ko. Oh, unsa na? May ginaibaw na nato. O niya son, may grisita siya nimo. Oo, tablitas man ni nga, kinahanglan akong imnon. O niya si cream nga, yung gireseta, sabon o lotion. O ato na yung paliton. Aron, aulian na kang imong panit. Uy, kadagkagog resitas doktor ni mo good. Maulagi ma, wag na mo mapalitanan maoy. Ang sa may wa ninyo mapalit. Higi siguro lang na mo palit ang tabletas o cream. Pero ang lotion ug ang sabon, wag gyud maoy. Kay mahal man sa dito sabon na nga para sa sensitive skin. Ang lotion, mahal pod. Na, di ka jud hingpet mamaayon ni Ana Jess eh. Oh, ma, At least nibaw na kung si angin mong bahaton, di ba? O sa angin mong gamiton, aron mailin-ilinan nimong imong panit. Og labaw sa tanan, may natumurag bugais nga nanubo nimo. pero usahay mo anal gyud akong pagpangatol sa panit lagi. Kay wa man gyud ako mapalit og sabon ug lotion. Sasama na ako nga sensitive skin. Mahala sa budoy. Uy, suway na nagpangita nga baratuhon nga mga sabon for sensitive skin. Naman ko ibang sabon nga barato ra, pero maayo para sa sensitive skin. O baka, sama ng sabon para sa bata baron. Mahal naman ang sabon ah. Okay ra ka, Adeline? Sa panit ra tuod kining akong problema. Apa nakahasol gid kini og maayo nako. Kay daghan naman kayo ko og likayan, ilabi na sa akong pagkaon ug sa akong gamiton alang sa akong panit. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nipis man kining akong panit? Nga dili man unta ko dato. May mga tawo bagid nga sama nako nga nipis og panit. Ngano nahitabo man ni nga dili man ingon ining ako mga kaliwat. Ikaduhang pangutana, dihang nagpa-check up ko sa doktor kay gitubuan ko og murag mga bugais, skin allergy ko no. Tungod ba ni sa kanipis akong panit o sa pagkaon nga akong gikaon? Ikatulong pangutana, giresitahan ko sa doktor og tabletas. Hangtod asa man kutob nako ni ingnon. Maintenance ko na ba ni? Kay naayo man sad noon ang akong murag mga bugais. Unsa man ang mga pagkaon nga angay na kong likayan nga kaunon. Ikaupat og katapusan. Usahay, mukatulpang akong panit. Wa man gud ako mapalit ang gireseta sa doktor nga sabon ug lotion kay mahal man. Mahimo ba nga mupalit lang ko og laing mild nga sabon sama sa sabon pambata? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Jess. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini sa Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal. Punto legal, emotional, personal, o problema sa mga ginadiling drugas. Manayon na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Atong letter sender karon. Atong letter sender, wala niyang ibutang yung address partner. Si Jess. Si Jess. Punto medical ta, no? Punto medical. Yes, nipis ang iyahang panit, sensitive iyahang skin. Dihang gitubuan siya og murag bugas sa tibuok niyang lawas. Nagpa-check up siya sa doktor, kitagaan siya og prednisone prolix na ay cream, na ay sabon, na ay lotion. Apan wa niya mapalit ang sabon ug lotion tungod kay mahal man gud kuno ni kaayo. So iyang unang pangutana partner. Ngano kuno nga nipis man ni ang iyahang panit nga dili man unta siya dato. May mga tawag yun ba de ekonomiya nga nipis og panit. Usa pasabot ang nipis og panit no? Nga kung ngano kuno nahitabo kuno na nga di man kuno na nila kaliwat ng ingon anang nipis og Ako panit. karon lang kini si Jess, babae ni siya. Kaya no po Jess nga lalaki, no? Babae ni si Jess, no? Nagi mga tao nga ingnon ta mo iyang pamanit, no? Kita na ta yellow rays, na ay brown rays, na ay black rays, white rays. So kini kuno mga
mga Chinese ikaw partner may blood ba ka Chinese, Naa, partner? Tantenko and Tanwakyo. Oh, yeah. So, mga ina na mga nipis o panit, no? Ako gani nipis-nipis sa kong panit partner sa dili ko dato. Mauna. Correct. So, depende na siguro sa imong kind of activities, no? Kung you are used to be having outside activities, under the heat of the sun ka pirmi, siyempre, makuha ng imong skin surface, no? Pero kung indoor ang imong mga activities, bisan pa man wa kay kaliwat nga nipis o panit o pution o panit, o kay dili kay ka-expose sa sunlight, usan na sa mga rason pa na, no? Kung na akong baliko, naagid tay ingon ta race ingon ta atong kaliwat, no? Nga mao ginay pamanit, no? Kada kung kaila nga bisan pa man ang ilang mga trabaho, mga inuntag ka ng mga more on physical, pero the same, ang ilang kutis, murag extraordinary yun nga, makita ni mo nga may pagka inunta nipis, no? Mga ba ni term ana? Or may pagka, nailain term na partner, may pagkakinis, no? Yes. Oo. So naagyoy uban nga ingon ana lang yun. Ana gyud. Wala ka kay baw na kay O man nagingon dato or pobre agyoy ingon ana gyud. Naman sa mga dato nga dili nipis og Correct. kutis na poy dili dato nga. Wa gyud na sa ingon nga dato og pobre. Oo. Naa sa dugo. Kaya Kadang kami ni ato ni Ilinre dili man may mga dato pero nipis may panit. Mao na ako Chinese man gyud ko partner. Sa dihang nagpa-check up kuno siya sa doktor na ay kay naay nitubo nga mga bugas-bugas ingon allergy kuno. Tungod ba kuno na sa iyahang panit or na siya mga pagkaon nga gikaon? It could be possible nga na kay mga allergy, no? Kaya ang sensitive na atong panit, no? It could be food or kanang mga cosmetics, no? That's why before mo mga babae, usually mga babae, mo gamit tong mga cosmetics nga mga pamutang sa inyong makeup, be sure nga dili mo allergy. Na kung naa mo history of allergy, you use hypoallergenic nga sabon, no? Dili nga pataka lang. Even hypoallergenic nga powder. Naa na diha baligya sa mga tindahan, no? Magpa-guide mo diha kung musulti mo nga allergy ra ba ko sensitive ra ba kay akong skin ug mga ani og more prone to allergy ko para tagaan mo hypoallergenic nga mga cosmetic products, no? Wala siya partner, no? Okay, sunod niyang pangutana partner. Girisitahan siya og tablets kaning prednisone prolix nga Steroids ni siya partner, no? hangtod asa kuno na niya imnon kutob maintenance ba na kay naayo naman sab noon ang iyahang katong murag bugas-bugas ug unsa kuno iyahang angay likayan nga mga pagkaon. Yeah, wali kay mga pagkaon kining kusog magpa-allergy, seafoods, kanang mga eggplant, no, mga magpa-allergy sa imo. Kining prednisone is steroid ni siya, tambal ni siya sa mga allergy reaction. Pero dili pa sabot nga lifetime na ka maginom ani. Ako kasugyot as needed lang kung naa mong gawas ng mga allergy nga skin formations, reactions. Kung wa, then no need. Then more on dietary restriction. Extra careful sa imong kanon o imong pampahid diha sa imong panit nga dili siya maka-trigger og allergy reactions, no? Yes. Okay. Now, iyahang ika-upat nga pangutana partner, usahay mukatul kuno ang iyahang panit. Wala manggod kuno niya mapalit ang gireseta sa doktor nga sabon ug lotion kay mahal manggod kuno. Kaning ingon nga Getafil. Yeah, Getafil. No? Mga mahal-mahal bitaw gyud na kay mga Mahal-mahal siya. hypoallergenic na manggod na. O na nga, mo lagi na na ay mga baratuhon just like so, bisan lang dili lang kining Getafil, no, uban pang mga products na ay mahalon pero daghan lagi pa mga adverse or side effects, no? So na ay rather baratuhon daghang adverse effect. Na ay pud mga mahalon, sakit kay sa bulsa pero makontento man ka sa resulta. Kamo na lang mamili, no, depende sa iyong financial budget. Pero akong kasugyot nga kung ikaw allergy, magtigom lang gyud ka para kapalit kag Getafil. Correct, no? Kay kinahanglan manggod na. Kaysa mag-ordinaryo kag sabon. Hypoallergenic gyud na. Hypoallergenic. No? Pero na may mga pari-pariho ana nga dili ingon ana pud ka mahal. No? So pangita lang og unsay pangutan dito sa pharmacy ug unsay pari-parihas ana nila nga dili kay ana ka mahal. I'm sure naa. Yeah, imong gamiton nga term is hypoallergenic nga sabon. Correct. Okay, mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa toang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.